Gipaubos sa training ang mga sakop sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office o ang Emergency Medical Services sa Bureau of Fire and Protection. Kabahin kini sa pagpalapad silang pagserbisyo nga itanyag unya sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagkakaroon na dunay usa ka ambulansya alang sa buksan nilang pre-hospital care alang sa taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sagad sa mga ambulansya nga mukuha o mga pasyente gikan sa Emergency Rescue Unit Foundation. Samtang kabahin sa 5 ka adlaw nga training gitumong alang sa pagtudlo sa mga emergency staff sa Bureau of Fire Protection sa Lapu-Lapu City Fire District aron makaabag sa medical response o base sa life support. Doon natin gitukod ng ambulance, ka-respond doon natin usa karon sa Lapu-Lapu, and then nagpuno patag mga tao, nana sa tay quick response team, ato na daan gitrain. Whenever natay mga responses nga sila mismo capable na gyud nga mohatag og mohandle og immediate care.